dito sa Iligan City kung asa gideklarar ang state of calamity, nindot na ang panahon human nihilis ang bagyo. Mga ito og update gikan kang Bril Montalvo sa News 5 Mindanao. Bril, good evening kanimo. Naapabay baha diha sa Iligan City? Chiki, mayong gabi sa imuha. Sa karon Chiki, kaya wala na mga nasinati nga pagbaha diri sa Iligan City human sa pagragasa o paminsala ni ini nga si bagyo nga Basyang sa milabay nga mga adlaw. O karon Chiki, kaya init na ang panahon diri sa Iligan sukad pa ni ato nga sugad pa kaganihang buntag hantod na lang naghapon o medyo kuan kay diri abog kayo diri ang palibot Chiki kay tungod katong mga yuta nga anaa diri sa mga kalsada na uga na tungod sa kainit sa panahon na partikular diri sa atong gikahimutangan sa barangay poblasyon. O karon sa kasamtangan Chiki, aduna pay pipila ka mga barangay diri sa Iligan City nga wala gihapoy supply sa kuryente. Aduna na supply sa mga tubig diri sa mga barangay sa Iligan City. Chiki. Maayo di ay nga naanay kuryente o tubig ang uban, pero Bril, among tana lang kung unsa kadako ang kadaot o pinsala, pila ka buok ang casualties? Kabalo ka Chiki, naa sa 14 ka mga barangay ang apektado diri sa Iligan City human sa pagkuso-kuso o pag-ulan nga hatod ni bagyong Basyang diri sa Iligan City. O sa karon Chiki, nagpadayon gihapon ang assessment sa ato ang LGU diri sa Iligan kalabot ni ining nahitabo nga pinsala nining siya bagyong Basyang diri sa lungsod sama sa infrastruktura ingon man sa agrikultura Chiki. Oo, nya Bril, last na lang ha. Unsa ang ilang pinakakinahanglan diha sa Iligan City? Chiki, kabalo ka aduna pa nilibok ang mga evacuees nga naa karon sa pipila ka mga evacuation center diri sa Iligan City kay tungod na wash out ang ilahang mga balay, especially katong anaa sa kilid sa mga sapa o mga suba Chiki. Unya karon na hinabi nato ang mga residente sa evacuation center ug ilahang mga panginahanglanon karon ang mga sanina kay tungod na wash out ang ilahang mga balay ug wala sila nadala nga mga gamit ingon man kining mga tambal kay tungod ano na yung mga kuandri mga bata nga nagsakit-sakit tungod sa kadaghan nila sa mga evacuation center. Syempre ang pagkaon og tubig Chiki mao na ilahang mga panginahanglanon karon sa mga residente nga apektado nining si bagyong Basyang Chiki. Essentials mangyud. Bay, daghang kayong salamat kanimo ha og pag-amping mo din ha. Si Bril Montalvo kato gikan sa News 5 Mindanao.